Praise the Lord. Hallelujah. Pasensya na mo mga Ikson, medyo pagpamahuman ang song leader ng gawas ko kay dahil akong ilong mga Ikson. So, unta na ako sa Bohol karon sa kinino ni Pastor Franz ganina mga Ikson. Pero ang atong hunahuna, dili hunahuna sa Dios. So, 1 month pa, nangandam na ko Pastor para for training. So, kanang training mga Ikson, usa gina siya ka maayo nga training. So dili lang kay more on money. So training po na siya about sa physical, unsa ang pagdaang imong emotion mga Ikson. So 1 month na mong gipangandaman, pero sa dihang I think Huwebes siguro to mga Ikson. Martes. So I've changed my mind mga Ikson. So naatol po nga Biyernes. Gisip-on po ko mga Ikson. Praise God, hallelujah! Gisip-on ko mga Ikson, kung tuwa po ko sa buhol niya, gisip-on ko, wagay kapuslanan. Maura gihapon mga Ikson. So kung sip-onon ko, laban nga, basta sip-onon ko mga Ikson, kay kinilagin lawas sa gwapuhon mga Ikson. Doonon kay sakit. So gisip-on ko mga Ikson, ang kanang laban nga sip-onon ko, kuangin dyan ang ako bang tutunlan bitaw, naapok ko yung tonsel. Pero lahi na karoon mga Ikson, sip-on na lang. Wala itong sin. Salamat sa Ginoo mga Ikson. Amen. So malipayon ba ang tanan? Ano yung karoon mga Ikson? Sigurado ko kitang tanan malipayon. Nga naman, duha at tulong kaadlaw mga Ikson nga nagsigikuhan, Pastor. Pero adlaw Domingo nga nun diligid uwan nun mga Ikson. Ingon pa ni, siguro si Brother Ike o Brother Rini ba itong mga Ikson nagingon nga nagiplano ang Diyos sa Maya. Amen. Mga Ikson, ako po mo ingon, naay plano ang Dios nila yung lugar, mga Ikson. Pinangga ka sa Dios. For the sake of people here in Maya, mga Ikson, wala-wala na sa Ginoo. Amen. Amen. Kung giwan pa ito, ito sa suod na po, mga Ikson. Paninto na po ko. Praise the Lord. Mayo ang Dios sa atong kinabuhi, mga Ikson. Mayo yun ang Dios sa atong kinabuhi. So, nagpasalamat po ko kang Brother So. Welcome home. Sayo ta kaya kuning balay mga Ikson. Pero ta sige welcome mga Ikson, balik siya. Welcome home Brother Sok. Mao dai si Sister Wing mga Ikson nga murag blooming kay siya basta naa si Brother Sok basta mauli. Blooming kay Sister Wing. Lain gid siya mga Ikson, lain siya appeal ba kanang magdangadang ako. Like something naa niya mga Ikson. Kenade si Brother Sok. Basta na inspirasyon lain gid mga Ikson. Ako kapag na inspirasyon no. Musuway po ko na naka mamiring. Kaning pagkagwapo nako, musamot pa ni kagwapo pag na-inspirasyon mga Ikson. Amen? Kaning nilusliban ako ba murag karaang tao, mausap pa ni mga Ikson. Praise the Lord, hallelujah. Mausa ka palakpak, kausa ka palakpak, aarang sa ating buhay ng Diyos mga Ikson. Help you to pray nga ako lang mabuhat ang akong the best para sa pagwali mga Ikson. And I do believe in all of my heart nga ang Diyos na ibubo nga pala ang Espiritu Santo karong mga Ikson. Shall we all stand together? Gihangyan ako ang tanan sa pagpanindog. Turn your attention in the book of Psalms, chapter 8, verses, reading from verse 1 up to 9. These are very basic and the very known verses, mga Ikson. Sinulat ni Haring David, Psalm chapter 8, verses 1 to 9. O Lord our God, how excellent is thy name in all the earth, who has set thy glory above the heavens. Out of the mouth of babes and sucklings hast thou ordained strength because of thine enemies, that thou mightest till the enemy and the avenger. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visitest him? For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor. Thou madest him to have dominion over the works of thy hands. Thou hast put all things under his feet, all sheep and oxen, yea, all the best of the field, the fowl of the air, and the fish of the sea, and whatsoever passeth through the path of the seas. O Lord, our God, our Lord, how excellent is thy name in all the earth.
sa translation sa Biblia sa laing translation Bisaya mga igsoon unsa nga translation imo Okay basa na akong gihayag si Brother Jico sa translation sa Bible mga igsoon basa sa versikulo 3 o 4 dira dira 3 o 4 Amen, amen. So, nabit na lang translation, di ba? Basta parehan mo translation. Okay, papantaliw, basa bro. Parehan mo. Isatong ko sa kalangitan ang inyong ilalang sa bulan o kalangitan ng inyong kalimutan. Makapangutana ako sa akong kaugalingon kung sabay bili sa tao na tagdunguman siya. Tagdunguman siya ang amumanong na tao raman siya. Okay, sa tunong kay ang pulong mga Ikson, pwede ba natong palakpakan ng Diyos? Kaya mga pulong. Praise the name of God. Hallelujah. This morning, allow me to bring this message which is entitled, What is Man? Unsa ba gyud ang tao mga Ikson? Yining takna karo sa kabuntagon. Importante ka nato ang kanunay tang mahinumdum na sa mata sa Diyos. Mas labo patagbili sa bulawan. Mas labo patagbili sa mahalon yung mga butang ng kalibutan. Mahal ta sa Diyos, mga Ikson. Father God, we give honor to you, Lord Jesus. We give all the glory, Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to receive all of our praises. Thanksgiving, O Lord, hallelujah. We exalt you this morning. We exalt you, God, hallelujah. Ikaw ang Diyos nga nahigugma ka na mo. Ikaw ang Diyos nga walang pagkupas o walang paghubas ang imong gugma, O God. Busa Lord, panalangin ang imong alagad karon nga maghimong musulti sa imong mga pulong, O God. Bless the ministers of your words, O God, as we claim the new revival, as we claim the Holy Ghost, O God. Hallelujah, amo kinong ginaklaim sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen, amen, amen. Ako gusto mga isong ipagbuhat ka ninyo karon. I'm so blessed with this message. Wala palang magsugod kining aminsahe mga isong. I'm so blessed. God will really touch mga isong sa matag-usa ka nato karon. Pwede ba natong pakpakan ng Diyos? Now, dili na mo gusto nato mga isong. Usa ka minuto nga makusog na pagpalakpak kauban sa pagdaig. Bagayod ang tao. You may be seated mga Ikson for a while. I feel the presence of God. Hallelujah. We have known that we are surrounded by the law. Nasayod kita mga Ikson. Yan ang palibutan ta sa kitawag na itong balaod. Amen. Ang tanan mo yung amen. Nalibutan kita sa balaod mga Ikson. Gamay lamang ang balaod ang atong nahibawan. In the reality, mga Ikson, sa atong kalibutan, we have the law, mga Ikson, nga gitawag the law of the universe.
What is that law, mga Ikson? Ang kanakabalaon sa universidad. Ang mga tao, bisag kinsa man, walay piliyon, mga Ikson. Kung ikaw, nagpasagad ka, mga Ikson, nagpasagad ka nga. Musaka ka sa building, mga Ikson, pwede kang mulayat, kitang tanan mamatay. Because that is the law of the universe. Kung unsa man, mga Ikson, ang gitakda ng balaod sa universidad, mga Ikson, pwede nang mahitabo nga naman. Maunay balaod ni ining kalibutana. Napuntay gitawag, mga Ikson, of the law of nature. Natay katungod, mga Ikson, nga mo atiman sa atong mga tanom, na natay katungod nga mo atiman sa atong palibot. Maunay sa siyensa, mga Ikson, sa study, nga din ang atong ozone layer, gitawag na itong ozone layer, ning nipis ka na, mga Ikson, maunang karon busag kinsa nga tao, wala makaagwanta sa atong tutok paglakaw-lakaw ka, mga Ikson. Nga naman, atong ipasagda ng atong nature, atong ipasagda ng atong kapaligiran, bisag unsa nalagibuhat sa tao, mga Ikson, manigarilyo, unhealthy lifestyle, mga Ikson, bisag unsa na lang ang gimo nilang abuso, mga Ikson, sa atong nature. So naapuntay gitawag, mga Ikson, the law of the government. Bisag pa man, kusog ka mo daig sa Ginoo, bisag pa man, kusog ka mo, tugtog nila sa instrumento, mga Ikson, bisag pa man, banggitan ka mapastor, kung mangawak ka, maprisog ka, mga Ikson. That's what we call the law of our government. Sa atong panggoberno, mga Ikson, ano na tayo batas nga gisunod, ano na tayo balaod nga gisunod, mga Ikson. As a Christian, kinala, sundo na ito nga balaod. Amen. Clap your hands to God. Amen. I request na tubig, mga Ikson. So, akong gihangyo nga, kanang dako-dako nga baso, mga Ikson. Now, continue. Mahapon na ikitawag, mga Ikson, in the Bible, or sa panahon, mga Ikson, nga din, ikaw, wala ka mga lagad sa Ginoo. Ano na ikitawag nga, gitawag o the law of attraction. What is the law of attraction? O sa Bible pa, mga Ikson, nga itong ibase, mawala siya ikitawag o the law of faith. Salamat. Natay gitawag, mga Ikson, ang atong adunay batas sa pagtuo. Kung wala kay pagtuo, wala kay makuha ng mga butang ng kalibutan. Kung wala kay pagtuo, walay tubag ang Diyos sa iyo mga pag-ampo. That's what we call the law of our faith. So kinahanglan, isip Kristuhano na adunay balaod, ang adunay Diyos, ang Diyos, adunay balaod, mga Ikson, nga din, atong sundo niya, adunay pagtuo niya kaniya. Adunay pagtuo, mga Ikson, nga din, ang mga pag-ampo na to, ng mga butang, mga Ikson, maangko na to na, kung adunay pagtuo, mga Ikson. That's what we call the law of attraction, the law of faith. Napunta yung gitawag, mga Ikson, the law of leverage. Kung kisa mga negosyante, mga Ikson, na igitawag the law of leverage. What is that leverage? Multiplying your times through others. Muna, mga Ikson, ang gitawag na itong balaod sa pagpadagan sa mga oras pinaagi sa daghang mga tao. So siguro wala mo masayad alam, mga Ikson, pero sa among seminar, mga Ikson, na nasiya nga the law of leverage, muna'y batas, mga Ikson, sa mga dato, muna'y batas, mga Ikson, sa mga kwartahan nga nagnegosyo, muna ang ilang ang ilang pamaagi sa mga negosyo. Ano na po tayo gitawag? The law of tithes. Tithing, mga Ikson, and giving. So natin, balaod sa paghatag. Kung ikaw, mga Ikson, ano na kay pangandoy ng panalanginan ka sa Ginoo, kinalan mo hatag ka sa bulhaton sa Ginoo. And ayaw ninyo ililong, mga Ikson, ayaw idinaw ninyo ang kanang gitawag na itong tithes. Puro'y balaod sa Diyos. Bisag-asak ang mga mabilong na simbahan, manindot man ang simbahan, estabilisado man ang simbahan, unsa man ang simbahan, mga Ikson, na ngayo gina silang ikapulo, nga naman, mao ka na isugo sa Ginoo, o mo na ibalaon sa Ginoo. Amen. Ano na po'y the law of giving, kinalan mo hatag ta, separate ang tithes of ang giving. Pastor, separate ang tithes of ang giving. Amen. The tithes is your obligation. Ang ikapulo, mga Ikson, ngayon mong ihatag sa simbahan, utang na nimo, obligasyon na nimo. Lahi po na ang giving. Muna ang kita mong offering, pastor. Kinahanglan sa tithes, magustuhan man nimo sa dili, kinahanglan mo hatag ka sa imong tithes. Amen? O sa giving nimo, mga Ikson, muna ang kita mong sa 2 Corinthians 9, 6 and 7, nga ang katong mga nagtanom o ginagmay, mag-aani o tinagidyot, naghatag o tinagidyot, mag-aani o tinagidyot, mga Ikson. Muna siyang, the God loveth a cheerful giver. So muna siyang dito ang giving.
Naay love mga igsoon nga nakapalibot na to. The love of forgiveness, kinahanglan ka mao kamo pasaylo sa imong isig katawo aron ikaw pasaylohon sa uban. Dili ka pwedeng pasaylohon sa Dios mga igsoon kun dili ka gamaw mo pasaylo sa imong isig katawo. Aduna po tayo gitawag og the law of abundance, the law of gestation. Mula siya gitawag mga igsoon usahay, dili tanan natong kinabuhi abundansya. Napoy usahay mga igsoon nga pitusang atong kinabuhi. Mula siya balaod na sa kalibutan. Bisan kinsa ka man nga tao na dugay na magkakristuhanon o bagong kakristuhanon, maagianin nimo mga igsoon. Napo tayo gitawag og the rhythm, the law of rhythm, the law of polarity, the law of circulation. What is that circulation? Dili tanang kwarta mga igsoon nga. Itawag na to. Kumkumo nimo ang kwarta nimo. Dili tanan mga igsoon nga ang imong mga nakuha, imuha na lang ginatanan. So you should give to other people. Kinahanglan ihatag na nimo sa ubang tao para ang kana nga imong gihatag aduna nay baos mga igsoon. Mo nay gitawag og circulation. Amen. So napo tay gitawag og the law of unsa may nga law mga igsoon, abundansya, kapitos mo na sa mga butang nga dapat natong sundon. Kung gusto ka mga igsoon nga ang imong kinabuhi may asenso, kinahanglan kamo ka muhatag, kamo ka mutabang sa imong isig katawo. Amen. And the very known to us is the law of cause and effect. Sa ni si Bisaya? Balaod sa hinungdan o sa epekto. Amen. And the very known nga kakuha na ng mga igsoon, katapad anak niya. The law of, you know, what you sow is what you reap. Amen. Kung unsa imong buhaton, kung unsa imong gibuhat, mao nay masubalik nimo. Mao bitaw na sa drama sa una bata pa ko mga igsoon, kung unsa gibuhat nimo sa imong isig katawo, mao nay gitay tulad to bara ibara. Amen. Kung nagpasakit ka sa imong isig katawo, naraw na nay balos. Nainumdum po ko sa drama sa una mga igsoon, maro malilingaw sa probinsya na katong drama nga. Sige lang, inyo pa man ron. Yung manay, inyo gyapon. Nainumdum mo lang ang drama mga igsoon. So meaning to say, dili tanan mga igsoon nga atong gipugas, dili tanan mga igsoon nga atong gihimo sa isig katao, dili na masumbalik na to. Kung dili kung unsa may gihimo nimo, magamay man na umadako mga igsoon, masumbalik kina nimo. Kung nagpasakit ka sa imong isig katao, time will come, pasakitan po ka sa imong isig katao. Mao na sige tawag mga igsoon kung unsa imong gitanom, mao po imong anihon. Now, sa among negosyo mga igsoon, ingon dito, na usa ka motto mga igsoon nga, nagingon dito, if you don't like the crops you are reaping, just check the seeds you are sowing. Kung wala daw ka kagusto sa bunga nga imong giani, talawa ko na kung unsa imong gitanom, basig lain to imong gitanom. Nag-expect ka mga igsoon nga, mubunga tog mangga, nalaon sa manday pagkaunsa nga imong gitanom, santol manday mga igsoon. Amen. That is the law mga igsoon. Walay tao nga gamhanan yung magtanom siya mga igsoon, o sa nga liso nila, magtanom siya, munggos nila mga igsoon, igbunga sa umang adlawa, o pila ka buwa ng mulabay, mahimong gaya sa kamuti. That is the law of the sowing and reaping. Ayun na sa kumahigsun. Maunay, di ato pang unang panahon, sa una pang panahon nga, nagsugoy pa ang kalibutan, ang Diyos nagputang na ana, nga batas. Nagputang na ana ang Diyos, nga balaod. And the God is the one who respect that law. The God is the one who respect that what we call mga igsoon principles. So kana nga balaod mga igsoon, gituma na sa Dios kana nga balaod siya nagbutang ana, siya nagdesinyo ana, o walay tao nga makapangulipas ana. Amen. Kung maging hatagon ka mga igsoon, dili man diha nga panalanginan ka, pero time will come, duble pa nga panalangin ang mabot diha kanimo nga naman nag mga hatagon lang kasi ng isip ka. But this is my aim mga igsoon sa akong wali. Ang Diyos
niya. Naghimo sa balaod niya na nga. Universidad nga itong ipuyaan karon, pero siya po, mga isun, ay naghimo na nagrespetara na. Siya ang tighimo na na, mga isun, siya ang dili, dapat mulapas ana nga balaod. Pero Pastor Franz, according to the Bible, wala masunod sa Dios. If you agree with me, agree ka, Pastor? Wala masunod ka na nga balaod. Why? Because when Adam and Eve, mga ison, and all the people, ang tanang tao ni kalibutan na kasala, nagtanong, meaning to say, nagtanong ta, mga ison, ang pati niya sa Dios, apan gihatagan patag maayong agugma sa Dios, mga ison. The God of the universe, maghimo siya, mga ison, ang balaod, o kanang balaod, bisan kitang tawana, wala makapahuli pa sana. Pero tungod sa gugma sa Dios, ang tao, mga ison, nagtanong ang pati, ang tao wala may gugma sa Dios. Apan ang Dios, pabili na igugma ka na to. If we can just study how bad we are, how stinky we are, how unsa ta kabaho, unsa ta kahuga, mga ison, how dirty we are before. Pero ang Dios, pabilin nga nagtanaw ka na to, nga may lungdanon ta. Pabilin ang Dios, nagtanaw ka na to, nga importante ta sa iya, mga mata, mga ison. Ako nabasa, mga ison, sa computer, sa internet. Nainabutana, I don't know kung statement kini ni Albert Einstein. Nainabutana dito Albert Einstein, na yung mga words ito, mga ison, nga akong gibasa. Siguro na itaw nga nangutana niya, na si Albert Einstein, usa ka sikat, nga maalamong tao. Ika lang, usa ka tao nga nangutana, mga ison. If God created everything, then He created the evil. Which means, God is evil. Amen? Kami daw na-question sa kunahuna, mga ison. Kung ang Diyos nagbuhat sa tibuok kalibutan, tanang butang, tanang tao, tanang mga mananap, tanang unsamang mga tao, dira mga insekto, dira mga ison, ang Diyos nagbuhat. Pangutana dito, kaya siya may nagbuhat sa tanan, siya po'y naghimo sa demonyo, sa yawa. Albert Einstein, mga ison, I don't know kung born again ba siya. Ingon siya, mga ison, naapay pangutana nga ingon, does gold exist? Ang kana ba daw, bugnaw, mag-exist pa na siya, mulungtad pa na siya. Pero ang tubag ni Albert Einstein, mga ison, in fact, gold does not exist. According to the laws of physics, sa physics, mga ison, ay bawa na mga estudyante, what we consider is in reality, the absence of heat. Well, ang kanadi ay bugnaw o kabugnawon, mga isoon, dili na siya mag-exist. Nga naman, as long as tayo kainit. Amen. Amen. Kung walay kainit, na ang bugnaw. Amen. Pero dili daw na mag-exist. Ingon pa sa study ni Albert Einstein, mga isoon, kunya nangutana pa din nga, ang kangit-ngit pa mag-exist? Does darkness exist? Tubag, mga ison, eh, Albert Einstein, darkness does not exist either. Ang kangit-ngit daw, dili na siya mulungtad. So, yung gingon din, darkness in reality is the absence of light. Kung wala daw kahayag, right, po si Albert Einstein, mga ison. Of course, this is the opposition or opposite side, mga ison. Kung wala daw kangit-ngit, naikahayag. Kung naikahayag, why ngit-ngit? According to his statement, mga ison, nga ang kanada ang kangit-ngit dili na mulungtan. Meaning to say, ang kahayag mo'y mulungtan ng kalibutan na. Amen. But the very question, mga ison, the last question, nga ingon ang tao, evil, does evil exist? Ang yawa ba kuno mulungtan na? Karon, ang tubag ni Albert Einstein, ang kanada pariyada na sa bugnaw pariyada sa ngit-ngit, mga ison, nga ang kana ang yawa dili na mo exist. Amen. Ay pinaka statement niya diri, evil is the result
of what happens when man does not have God's love present in his heart. Ang kadaw pagkadautan, maunay gisang putan mga ikson kitungan ang mga tao. Wala na nila gi-priority ang Ginoo nga higugmaon sila kasing-kasing. Amen. Bisag-kinsang tao nga wala mahigugma sa Dios kitawag og yawa. According to the study of Albert Einstein. Muna hinungdan ko ang yawa, mga iksoon mo ng 999 na himo ng yawa. Tungkol na kayo wala na mahigugma sa Dios. That's why Pastor Richie, according to the statement of Jesus Christ, sa tingin ko niya, kamong inyong mga amahan ng yawa. Anong ipangalan ng yawa, mga iksoon? Tungod kay nahibaw si Jesus nga iyang giatubang ang mga tao, wala na mahigugma kaniya. Mao nang ipangalan niya giyawa, mga igsoon, inala ka hugaw ang tao, inala ang tao kadautan ni kalibutan. Can you just imagine? Unsa ang tao, unsa kadautan ang tao, unsa na kini na puno sa kahugaw kini kalibutan. Wala ta mahigugma sa Dios, mga igsoon. But thanks be to God. Lagi apoy gugma sa Dios kanato, mga igsoon. According to our scripture, mga igsoon, mindful. Now, just listen to me very closely. This is very important, mga igsoon. Daghan mag makatunan namin, mga igsoon. Even me, daghan kong nakatunan. Mindful. In Hebrew words or Hebrew Bible, nag-ingon dito, mga igsoon, sa atong gibasa sa akong Biblia, sa King James Version, nag-ingon dito, what is a man that thou art mindful of him? In English. But in Hebrew words, in Hebrew Bible, mga igsoon, nag-ingon dito ang statement, what is a man that thou mind is full of him? Hallelujah! Unsa ba kayo ng tao? Nangyay mong una-una na puno man para kaniya. What is man that thou mind is full of him? Meaning to say, sa una-una na sa Dios, ang imong kalag, mo'y giunahuna sa Dios. Ang pagigugma niya, mga igsoon, ang nasa iyong unahuna, ang anuman, giigugmat ang tanan sa Dios. Ang atong, ang unahuna sa Dios, mga igsoon, maulanang ang atong kaluhan. That's why the Psalms is the book of David. Ang Salmo, mga igsoon, sinulat kina ni David. Nahibaba mo sa Old Testament, wala na record, mga igsoon. Wala lang na record na pinakamay mo dahil. Wala lang na record, mga igsoon, na pinakamayong mo simba sa Ginoo. Only David. Why? Tungod kay si David, nahibaw siya, mga isunong, nagtuo siya at adlaw sa iyang kinabuhi nga ang Dios naghula-hula kaniya, mga isun. Nagtuo si David, mga isun, nga ang Dios kanina naghula-hula niya. That's why si David mo daig sa Dios. That's why si David mo lokso sa Dios. That's why si David! Kuhatan ito si Dios sa Dios. Parihan ang tas kasing-kasing ni David. Kung nahibaw lang tatanga ikaw o ako, naata ka nun, isa una-una sa Dios, mga igsoon. Panahon si Gospre sa Lucif, Allah, mahalag magsaksa ka din, mga igsoon. Ano man, nahibaw ka nga ang amahan sa tanang amahan. Mo'y nag-una-una ka nimo, mga igsoon. Wow. This is the great privilege to us. Excuse me, mga igsoon. Mo'y nipinag ka na kong oportunidad ka na to, mga igsoon. Kang amahan, ang nagbuhat sa tanang, nag-una-una ka na to. What is man that thou art mindful of him? Meaning to say, kung ang Dios kanunay nagunahuna nimo, Mami Wing, wala pa ta kay bawo sa ugma, pero nakita na sa Dios ang ugma nimo. Wala pa ta kay bawo kung unsa ba ni atong desisyon, masayop pa ni matama, makakaya ba kata makasurvive ba kata sa atong kalibutan karon sa pagkadautan sa atong kalibutan makapadayon ba kata pagpangalagan sa Ginoo. Igsoon ko wala pa kakahibaw ang Dios na hibaw na alang tanan, mga igsoon. Ano ba ang ilang hula-hula, mga igsoon, na alam ang kami. Ah,
Ayon pa sa Jeremiah 31. He loves you an everlasting love. Nahigugma siya kanimo sa walay. Walay katapusan ko. Ano man? Ano na kayo nga naka-statement pa ito? Because God is love. Kaya ang Diyos gugma. Kapag ipinakanindot, God is everlasting. Wala mingon siya. Gigug, wala mingon ang atong ang Biblia, mga ikso, ng statement din nga, ang Diyos na higugma, kanapos so wala'y katapusan nga gugma. Ano man, ang Diyos gugma, o ang Diyos wala'y katapusan. Muna ang iyang gugma, wala'y katapusan ka na po. Kaya mga tao, bitaw mo yung kalibutan, di bang kuha nga yan dila. Sabi ninyo ba? Duwa-duwa na ba ko wali? Pastor, sa tinuod lang, mangkon ko nga. Basta mawali ko sa maya. Sabi na, makita na ko mga bago, mga ikson. Di na ba tanan, mga ikson nga? Di ba sakit? Usahay ang atong mga istorya, mga pulong sa Ginoo. Usahay, kuman ako wali, magunahon ako. Pasig na yung na-offense akong giwali. Inanak, mga ikson nga naman, naidaghang bago diri. Naidaghang bago pa ng alagad, bago pa nakaila sa Ginoo. Amen. Pero ako pong naunahon na mga ikso, basta pulong sa Ginoo akong gida, di ko mahatlok ka naman. Dapat kinag-ibot siya, mga ikso. I don't want the truth to be frozen. Dili na ko hayaan, mga ikso, nga ang kamaturan, mahimo na lang siya mugahi, mga ikso. Kinahanan ipadayag na sa katawahan, mga ikso, ang kamaturan, pagpabili ng kamaturan. Ang ingon ng mga tao, kasagaran siguro ninyo, mga ikso, ay, taas pa na slagsaya. Ikay, di man ko angayan sa ilaha. Taas sila buhok. Mas nindot pa na sila purma kaysa sa ako ah. Amen. Mas labi na ba na brother will be, wala ba yung makalabaw sa kagwapo ala din sa mali. Amen. Usay, mauna-una, siguro na to na mga ison. Amen. Huwag mo ko'y kwarta kayo. Una-una, siguro na to na. Taghan, mas taghan kong sala kaysa ilaha. Mga iksoon, basta bago pa mo nang alagad, sige na inyo, ikumpara kung unsang among katayuan kaysa sa inyo ha. Amen. Amen. Of course, tingtagas ang buhok kay dugay na nang alagad, sige na. Kala kayo mitagas ang buhok, mga iksoon, since birth pa na, wala na, putli ang buhok. Wala, kita nga baguhan, nilipata maka, apas na yun sa katason silang buhok. Amen. Nara ba, gusto mong mutahas ang buhok, nagara ba manungog sa inyo ha? Sa gawas? Taghan. Istorya sa mga pastor, mga ikson. Taas kayo siya mo. I-delay pa siya strong sa Ginoo. Hingos siya nga. Paglakaw niya mga ikson, ay tao na sugatan. Sungugan kayo. Kutoon! Istorya ng pastor Richie, mga ikson. Ikaroon. Walang siya. Taas mo siya mo. Christian man. Ikaroon. Agi. Sunod na po mga ikson. Isungog na po siya. Siguro mo rin pariparihan. Batasan kang brother Anthony, sungugan. Amen? Ako, sungugan po rin ako, mga Ikson. Kutoon! Amen? Kasi nakasugatan na, mga Ikson. Di karo, nasuko siya. Gukon niya, mga Ikson. Gukon niya tao. Karo, lalaki pa rin po rin kabalan na Anthony. Budagan, kusog kayo, mga Ikson. Di po maapsan. Di karo, mga Ikson, pagdagan. Ang sabang pagkansa nga, nahuhog man dito sa nguyong, ang sabi nga, ano na? Huyong. Huyong-huyong ba? Ang katong sumugan. Oh, yan ang babae, mga ikson. Kami naging kristuhan nun, basi kisungog, naluhoy nga po siya. Tabangan nun tani ang mga ikson. Di karun eh, tahap na din eh. Kutob na din ang lapok, mga ikson. Ihaw tatabangan. Pagtuno niya sa kamot, kinaw siya, kutoon. Wakay konsensya, tabangan, tika manuhong pag ika. Kutoon. Sa tasog mo, kutoon ako. Yan ang tabo, mga iksoon. Padoong na kinrika, huyong-huyong, di ba? Padoong mag ika na patidlong. Ngayon na, sige, kutoon. Ang babae, mga iksoon, nalipog na siya. Tabangan ba na ako nilo? Magsige, magpanuhong. Habi niyo, mga iksoon, nahabutan lang sa liyo. Sige po, kutoon. Sagot na kayong babae, mga iksoon. Naluoy na siya. Karoon, mga iksoon, pag di rin naging sa baba, ni inana, mga iksoon, ni hangad.
Kutul! Hapit na mamatay, nanuhugi ang kutul! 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 Wala mga Ikson, pagsaop! Magabaw na mga Ikson! Wala na makita ang tao! Wala! Karoon mga Ikson, yung babae na konsensya ganyan. Hindi pala kita ka sumugan, luwas sa lutat ka. Di karoon mga Ikson, pila ka minuto! Di ba ako mga Ikson, hindi mga kamot! Sige, inanay! Nag-irok niya po, nanuhog niya po mga Ikson, basig mamatay na! Grabe pagkasungugan mga Ikson! Si Brother Anthony, huwag ako aning dosag sungog, din na ni manungog siguro. Pero kato mga Ikson, napit na mamatay, nungog yapon. Kutuon. Wala mga Ikson, dili na to nagbaliho ng mga sungog sa mga tao ka na to. Amen. Kung nagsugod na kagsubay sa daan mga Ikson, nga daan, paingon sa langit, subaya na. Bahala na dahil mo, naalay mo, mubuyag ana sa imo, dahil mo sungog sa imo. Subaya na mga Ikson, kahit ka nang dala na mga Ikson. Muna ay dala sa kinabing walang katapusan. At I will be, nabilong naman ko sa United Pentecostal Church, nabilong naman ko rin sa Maya Church. Nga gipastura ni Pastor Fals, Pastor Richie. Gihigugma ba ko sa Ginoo? But, wala pa ka din sa Maya, wala pa ka din sa church. Gihuna-huna na ka sa Ginoo. Amen. Gihigugma na ka sa Ginoo, mga Ikson. Pati mo mga pagkatao. I am a bad person. I did many bad things. Daghan kayo kung nabuhat ka mga bati nga butang. Ay, pagkabalaka, walay tarong nato nining kalibutan na mga Ikson. Kung wala patahugasin sa dugo ni Kristo, walay tarong mga Ikson. But thanks be to God. Ano na'y dugo sa glass? Nagihugas ka nato sa ito mga sala. Ben, ko doon. Ano ba mga tao? Lain na bitaw expectation pag nagwali na ka. Pero ninyo mga Ikson, kamo nga nga doon. Ayaw mo, pag-expect ka kami. Tanang nanindog sa tuwa, mga makarong nang itanan. Amen. Kung wala pa ni hugasi sa dugo ni Ginoong Hesukristo, mga Ikson, unsa ka meron? Wala ka hugasi, mga Ikson. Sa Bible, Romans 3:23, for all of sin and consumed of the glory of God. Ang tala na kasala. Ang pastor na kasala po na. May mo na buhali sila, nakasala po na. Ang kanang tao nakasala o nakansan sa imaya sa Diyos. Pero mauni dili kabayran o sapit mga Ikson. Nakabsan man ta sa imaya sa Diyos, apan wala ta makabsi sa gugma sa Diyos. Ang Biblia mga Ikson, tinawag tao wala ginun. Ang tanong tao nakasalag, nakamsan sa himaya sa Diyos. Pero pasalamat na sa Diyos, nawadaan mata sa iyang himaya. Pero ang iyang gugmag kaluoy, naagyapon ka nato. Ang iyang gugmag kaluoy, nagapapiling sa walay katapusan. The mindful in the dictionary. Kung tanaw ninyo mga Ikson, kung unsang meaning sa mindful sa diksyonaryo, to be aware of, to consider to observe, to look at carefully, to think about, to ponder over. Can you just imagine? Bisag asa ka ang Diyos nagtan-aw mo. So nakabutang din. To look at carefully. Kitanaw kita kinahiyan. Kitanaw ta pag-ayo sa Diyos. No need to worry mga Ikson sa atong ugma. Adunay Diyos nga nakakita sa tanan. But there will be. Nakasama ko. Don't worry. Walay natago sa mata sa Diyos. To look carefully. Tagaan atog meaning mga Ikson. Pagtanaw maayo. Gitanaw kag maayo sa Dios. Bisan asa ka mo ato.
Meaning to say, Brother Dico, naibaw ang Diyos sa diyang nasakitan ta. Meaning to say, naibaw ang Diyos sa diyang naguulta. Meaning to say, naibaw ang Diyos kano na tayo problema. Meaning to say, naibaw ang Diyos ka na discouraged ka. Meaning to say, naibaw ang Diyos ka na goal ka. Kung sabay mo na batsagan, ayaw ka pala ka. Kaya ang Diyos nagtanaw ni mo. Ang Diyos naibaw sa iyong buhatan. Ang Diyos naibaw sa talan. Inong kinapun. To ponder over. Dili na ko dugayon ng wali mga iso. He's looking over you. Meaning to say, mga iksoon, there are many times na frustrated ta. There are many times, mga iksoon, na discouraged ta. There are so many times, mga iksoon, na nabatsaga na ito nga din, huyang ta, mga iksoon, sa pagpangalagad sa Ginoon. Pero nasayod na ang Diyos, ano, mga iksoon. Ayaw kabala ka. Matod pa, mga iksoon, sa Old Testament, na naata sa kamot sa Diyos. Bisag asa pa ka mula ka, gigonitan ka sa Diyos, mga Ikson. Palakpakan nato ang Diyos. The God who is glorious in power, the God who is majestic, the God who is awesome, the God who is all-wise, the God who is all-knowing power and powerful God, the God who created all things, and that God nagtanaw niya. Ang Diyos nga na nag-iya sa tibuok kalibutan, nakakita nimo. Ang Diyos nga naghimo sa langit o sa yuta. Ang Diyos nga doon ay tibuok kagahom. Naguna-huna dahil nyo. Kung sa kadakong pribilihiyo mga iksong ka na po. Kung sa kadakong pribilihiyo nga ang Diyos nagtanaw ka na po. Wala hinungdan mga iksan niya mo ang transporta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya nasayon kita nga ang tanahan, kontrolado sa Diyos. Nasayon kita nga ang tanahan, nakita sa Diyos. O nasayon kita, nadili kita, tugutan mga iksan niya, mabagsak kita. Kaya nga Diyos ka itong galagad mga iksan. In Ephesians. Ngayon dito mga iksan sa Ephesians. God loves you. Before the foundation of the world. Ang Diyos na higugma na nimo. So wala patukura ang kalibutan. Usahay bitaw mga ikso, makapamalandong ko. Kinsa bagyo na ko. Unsa magig ko ning kalibutan na. Kinsa magig nagtagad na ko. Kinsa magig nahibaw sa talaga nga akong gibuhat. Kinsa ba ginahigugma na ako, nga kanang paghigugma nga walay, katapusan kanang paghigugma nga kanang walay, wala siya kanang rason, wala siya igaw rason nga kalimtan pa ko niya. The Bible says, God loves you before the foundation of the world. Meaning to say, ang Diyos na higugma na rin ato, so wala patukura ang kalibutan. That's why sa akong gingon, sa akong intro mga iso, sa mata sa Diyos, mas labaw patagbili sa unsa mga butang ng kalibutan. Sa mata sa Diyos mga iksoon, unsa may makita ni mga nindot ng butang ng kalibutan, apan mas bililhon pa ka mga iksoon nga naman, gipili ka sa Diyos, gigugma ka sa Diyos, gatagal ka sa Diyos at kinabuhi, gatagal kang nindot at kinabuhi sa Diyos mga iksoon. Think about it. We are unequally yoked with God. Dili patas mga iksoon. Dili timbang ang labanan. Nga naman, ang Diyos putli. Nahigugma ka ni mo nga dili putli. Ang Diyos mga iksoon nga di nagbuhat sa langit o sa yuta. Nahigugma ka ni mo nga binuhat lang ka. Ang Diyos nga balaan. Nahigugma ka ni mo nga dili kabalaan. Ang Diyos mga iksoon nga maayo, nahigugma ka nimo nga dili man ka maayo. We are so unequally yoked. Pero dili na mga iksoon matter sa Ginoo. Wala na gi-matter sa Ginoo.
Bisag kinsa man ka, bisag unsa man ka, mga Igsoon. Gigugma ka sa Dios. Wala patukurang kalibutan. Ginahuna na ka sa Dios, mga Igsoon. Inana, kamay nung danon ang taon ni kalibutan. Inana, ta kamay nung danon, mga Igsoon. That's why dako ka prebeyo nga gigugma ta sa Dios. Dako ka prebeyo nga gipilit ta sa Dios. Hindi kalibutan. And the very important thing, and the very precious thing, mga Igsoon. What is man that thou art mindful of him? And the son of man that thou visitest him? Brothers and sisters, wala lang siya magtanaw kanimo. Wala lang siya magunahuna nimo. Miduaw pa siya kanimo. Og miduaw pa siya kanimo, mga Igsoon. Mag-study lang mo, mga Igsoon, sa siyensa, sa mga experience, sa mga scientist, mga Igsoon. Ilang ginubay kung unsa kadako ang planeta. Kung pila ka ba planeta, mga Igsoon, kung giyon sa pag-control nining kalibutan, kung unsa ka amazing kining kalibutan ang atong gipuyan, mga Igsoon, kung unsa ka dako kining kalibutan ang atong gipuyan, kung unsa ka layo sa kalibutan ang atong gipuyan, pero pasalamat tayo, mga Igsoon, nga gipili gihapon sa Dios. The planet Earth, dili kini mo pinakanindot nga planeta nining kalibutan. Ang planeta nga Earth, mga Igsoon, dili kini mo pinakanindot o pinakanindot nga tan-aon. Makalibutan ini. Nga, makalibutan, mga Igsoon. Pero mo nagipili sa Dios nga din ang mga tao ibutang niya or magkinabuhi nga doon ay pagsunod kaniya, mga Igsoon. If you can just study, unsa kagamhanan ng Dios nga atong gialagad, unsa ka powerful ang Ginoo nga atong gialagad, unsa siya kadako nga Dios nga atong gialagad, bisan pa man ang mga tao nga mga mananap, bisan pa man ang kadagatan, bisan pa man ang mga bukid, mga Igsoon, musunod kaniya. Unsa kagamhanan siya, mga Igsoon, kita wala, kita'y gahom nga niya kanato, pero pasalamat ang gipili ta sa Dios. Pasalamat ang mga Igsoon nga gigugma ta sa Dios. Pasalamat ang nagyatagad ta sa Dios at pagsagaan. The God of all the universe. Ang hari sa tanang mga hari, mingduaw sa usalamang kasulugoon. Ang balaan nga Dios nga nagpuyo sa kalangitan, nahigugma sa tao nga dili dapat higugma. Kung imong ikumpara, mga Igsoon, ang imong kaugalingon so sa mga butang ning kalibutan, bisang gani sa mga tao, mga Igsoon, nga nakapalibot nimo, imong ikumpara nila, mga Igsoon, ang imong kinabuhi nga naa na karon, mindawat na ka sa bautismo sa pangalan ni Ginoo Hesus Kristo. Layo ra kayta nila, mga Igsoon. Layo ra ta sa mga tao nga ilado ning kalibutan. Pero pasalamat na nga nakaplagan ta sa gugma sa Dios. Pasalamat na, mga Igsoon, nga naapil ta sa kaluwasan sa Dios, mga Igsoon. Pwede ba tang manindog? Before ko mag-conclusion nila akong wali, mga Igsoon, nandaman ninyo kanina ang Bible study. We need the Holy Spirit of God. Yes, Jesus loves us so much, but we need His Holy presence of God. Yagyan ako, mga Igsoon, before I conclude this message. Pwede ba kung tabangan ko ninyo, katong wala pa makadawat o hulgos, pwede ba ninyong ipauna, mga Igsoon? Linya ka mo, kaya tanang nga wala makadawat o hulgos, ayaw mo kaulaw, mga Igsoon. This is a part of your salvation. Huwag ka mong tanang nga nakadawat na hulgos, pwede mo sa luyo o sa una. So before I am going to close this message,
Dili ko human, kung dili ko mukonklud niya akong message, kung dili pa nato masit ang atong unahuna sa Dios, dili pa nato mapukos ang atong unahuna sa Dios. Well, listen to me. What is man that the God of the universe think of him? Unsa bang tao kag Dios kay nagbuhat sa tanang mga butang, kag ang Dios kay ari sa tanang mga butang, naghunahuna man kaniya? Unsa bang tao masayod ba mo kung unsa kalayo, kung unsa ang sakripisyo ang gibuhat sa Dios para makapragan ka mo pagbalik? How far did God come to find you? How far did God come to seek you? Unsa kalayo ang gingadto sa Dios para paitawon ka nga nawala? And with that God manifested in the flesh for 33 years, walking in the miles and miles, journeyed in the oceans, experienced and fasted, rejected, persecuted, and died on the cross of Calvary. I'll explain it to you. Sina nakasala si Adan o si iba, nawala na ang presensya sa Dios sa mga tao. Maunin ka ng kalibutan na puno sa pagpakasala. Ang Dios pabiling ng ngita, pabiling ang Dios kay nagpili sa mga tao na matarong ng kalibutan na. Pero wala. Sa Daang Testamento, wala kay mapalgan mga iso. Ganit kauban o kaistorya sa Dios. Muna ang Dios nagkatawang tao. Ang Dios may apak din kalibutan na. Ang papahita kalibong ka na ako. Kung sa'y kanindot kaya statement mga iso. Sa'y ako mabasa. We can guess. Sa New Testament, imong mabasa mga iso. Sa kaya nakikatupan ang Diyos, mga tao. Many people rejected Him. Many people ignored Him. Naga mga tao nga wala magtagad ka niya. Naga mga tao nga nagkabuang ka niya. Naga mga tao nga nagbiyay-biyay ka niya. Siguro ang mga tao mo ingon sila, o sa may gibuhat ni Madirisang, o sa may gibuhat ni Madirisang mapubuhat ng dautan, o sa may gibuhat ni Madirisang anak o karpintero, o sa may gibuhat ni Madirisang propitang mili. Kita mo ang Diyos sa propitang mili. Pero ang pinakanindot na answer sa Diyos, now listen to me. Sige nga niya, aniya ako, aron sa pagpangita o sa pagluwas sa mga nangawala. Tao nawala, pagigan sa kamot sa Dios. O nagipangita ka sa Dios, mula ang Dios nagdupo sa kuya sa Kalbaryo. Aron na pagsayo ang kamasala, aron na bagay ka. Remember the song? Padayon mo sa pag-meditate sa Diyos. I remember the song? Unsa ba diyan ko?
sige. Pwede ba natin iisa ang atong tanang mga kamot? Thank you.
Yes, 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 yes. Ang may pagulong sa pagdaig sa Diyos. Ang pagdaig ng nakakayaan ang presensya sa Diyos. Ay ang pangaral sa pagdibig sa Diyos. Ang pagdibig ka lang sa Diyos. Yes, yes, yes. Sige, sige. Continue to praise the Lord. Continue to praise the God. I love you, love you. Continue to praise the God. I love you. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. We can feel the presence of God. We can feel the presence of God. Thank you, God, for your great love. Thank you, God, for your great love. Thank you, God, for your great mercy. Thank you, God, for your divine grace. Thank you so much, oh God, for your loving kindness. Thank you so much, oh God. Praise God, hallelujah.
with me, Ixon, praise God. Yes, Lord.